O sa kalibo ka mga drivers sa PUJ sa Dakbayan sa Sugbo ang wa makabiyahe bisan sa General Community Quarantine na. Ihatagan silang tagsa kasakong bugas sumay. Samtang nga ni apilar ang mayor ngadto sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB, nga tugutang makabalik na sa pagpamasahero ang mga PUJ. Lakip na ang pagtugot sa backride sa mga immediate family members sa mga motorsiklo. Ano yung report? Midagsa sa command center sa Cebu City Hall ang mga PUJ drivers nga duha ka buwan na nga wa makabiyahe. Nagkinahanglan sila og dugang ayuda gikan sa city government ug wa makawang ang ilang katuyuan kay mismo si Mayor Edgardo Labella ang mihukom nga hatagan sila og tag usa ka sakong bugas humay nga inay tag 25 kilos sa unta gihimo kining 50 kilos. Kini ilabi na nga hangtod karon bisan GCQ na ang syudad wa gihapon makabalik sa panginabuhi ang mga PUJ drivers. Ang amog yung tawag ng gobyerno nga makabalik lang yun may biyahe in town sa labing madali kay lisod man kayo og mo lanat pa nigtaas nga panahon. Muna nagpadala tag appeal request to the Department of Transportation usab ngadto sa Land Transportation na unta tugutan kung dili sila gusto nga maghuot, we can make it in a gradual phasing. Anyway, ni-cooperate man nato atong mga jeepney operators dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang giangkon sa City Hall nga kuwang ra gyud ang mga bus nga nagdagan karon sa Dakbayan kay 30% lang sa 200 nga giingon ang nagdagan nga misangpot sa pagkatanggong sa mga pasahero. Busa mipadagan sila og mga kausyong buses apan dili gihapon kaigo nga kasakyan sa mga pasahero nga mibalik na sa pagtrabaho. 221 buses ang atong gi-suggest dito, suma pa 50% ang ilang deployment pero atong nakita gahapon on an average of 35% ang deployment kay daghan sa mga pasahero ang na stranded. Samtang gawa sa PUJ subling miapilar si Mayor Labella sa DOTR nga tugutan na ang backriding sa motorsiklo sa mga immediate family members. Magtiayon, dili nimo pasakyon. Nya makatabang gid na sa transportation. Kay og sakay sila at least makadagino town ang asawa, anak baron. Not necessarily nga asawa, immediate member of family. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.